Lain-laing produkto ang nakadisplay karon sa gawas sa opisina sa DSWD-XI sa Suazo Street, Davao City. Gitawag kini og TABO sa ONSE nga naghatag og higayon sa mga benepisyaryo sa Sustainable Livelihood Program Association sa DSWD nga mapasigarbo ang ilahang mga hinimo nga produkto nga maghatag og dugang kita sa matag benepisyaryo. Adunay baked products, chips, preskong gulay ug prutas, poultry ug dairy products, handicraft sama sa burloloys ug produktong hinimo sa mga benepisyaryong taga-laing probinsya ug uban pa. Ang TABO sa ONSE gisalmutan sa mga SLPAs gikan sa probinsya sa Davao de Oro, Davao del Sur, Davao Occidental, Davao del Norte ug Davao City. Abot kaya ang baligya dinhi nga gisugdan Marso 24 ug mahuman karong adlaw Marso 26, 2026. Busag gihangyo ang publiko nga suportahan ang lokal nga produkto isip suporta sab sa lokal nga ekonomiya. Namugna ang TABO sa ONSE pinaagi sa pagkinabangay sa DSWD-XI Department of Agriculture, Regional Office 11, BIFAR, TESDA ug lain-laing organisasyon o kooperatiba. 17 ka mga Sustainable Livelihood Program Associations ang misalmot sa TABO sa ONSE. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.